Dako kaya atong pasalamat nga nagpadala gyud dayon si Gubpam sa iyang team ng mga doktor o nurses nga di gyud ron. Unya ang CPAC. Salamat kayo sa inyong pagtabang na mahimo gini karon ang gipaygayon ng medical mission. Dili gini nato malimtan sa atong tibuok kinabuhi nga gitagad dayon kita pagkahuman sa baha. Pasalamat nga kang Gubpam nga aksyon agad abot diri ang iyang team, ang mga nurse o mga doktor kay nalunupan mi diri unya wata kay bawo nga naisakit nga mutakboy. Ako lang gyud nga kuan nga salamat gyud Gubpam sa imong abtik nga suporta kanamo diri sa taga Madre de Dios. Salamat kayo.